kalifay. Ang tibuok yuta na usab. Dali, Asa man, sa syudad sa Bountiful. luwas na kamo. Tanawa, ako si Jesucristo. Kinsa gipamatod-an sa mga propeta nga moanhi sa kalibutan. Dali, aron inyong mabatyag ang mga agi sa lansang sa akong mga kamutog tiil. Nga kamo masayod nga ako ang Dios sa Israel o gipatay tungod sa mga sala sa kalibutan. Atong isabwag ang pulong. Sultihi ang mga tao nga si Jesucristo nangalagad ka nato. Bulahan silang tanan nga nagmasuluboon, kay sila pagalipayon. Aduna ba kamoy mga masakiton? Dadas sila nga ri, ug ako moayo kanila, kay ako adunay kaluoy diha kaninyo. Tanawa ang inyong mga bata. Tanawa, bugos ang akong kalipay. Kung kamo kanunay mahinumdom, kamo ubanan sa akong espiritu. Sa dakong kalipay pundokon ko kamo.